Hi mga kaisinyan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel ug karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Ug karon mga kaisinyan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga S. Years ago, I was 18 years old that time. Na may banding sa kong mga barkada nga sagol bae og laki. Nagkasinabot mi nga mga ligo sa dagat. Kay lagi, magbarkada, nagtagay-tagay mi adto. Hangtod sa nagabi. Unya, nay usa ka kauban namo nga bae. Siya ang pinakabata. Mga 16 pa man ata iyang edad ato. Tawag lang siya sa pangalan nga Inday. Kini si Inday kay itumon nga bae. Taas og ilong, lawom og mata nga dakog eyeball. Putot pa jud. Mura gani siya manika nga sunog. Kini daw siya kay crush ko, mo nang sigig sungog-sungog sa amo ang mga barkada. Nya kay lagi, gwapohon man ta, nga lamion pa jud, lahi jud atong gusto nga babae, kanang sexy, gwapa, pution, ug lamion. Ana biya atong ideal girl kasagaran, di ba? Nya siya, gapuyo ra siya nga mura gikilig. Ako, kay giluod. Nya kay nangahubog naman ligi, ambot, unsay akong giinom nga ako ang gihalukan og kalit si Inday. As in dili lang jud siya kisa, gitsula jud nako og taman. Gikan sa lips hangtod sa liog. Pero diha rapod kutob. Pagilok-gilok lang. Kay virgin pa ko ato. Pagkaugma, pagmata nako, nagsakit akong ulo, unya ni gawas kog balay. Nakita po nako si Inday nga mao po'y paggawas sa ilahang balay. Kay lagi, silingan rami. Pagkita nako siya ha, murag nag-flashback ang tanan. Nakaingon jud kog, yaks. Gilantaw nako ihang liog, pastilang ito maraba. Murag ganig walay ligo o sa kabulan. Nya si Inday, mura gikilig nga galantaw na ako. Ahak na jud. Grabe jud na kog pang toothbrush o balik-balik. Sige kog tuwad-tuwad sa kwarto kay akong first kiss. Wa nagkadimao. Nasayang tawon kay sa liog ra ni Inday na padulong. Nga perte ka itom. Sumoto, nga balik na ko atog Cebu. Kay eskwela na sab, og mag-move on ko sa akong first kiss. Third year na ko ato sa college day. Hangtod sa ni-graduate na ko sa akong 5 years na pag-eskwela. Nakauyab ko kaduha pero dali raman to. Dayon nag-uli kog Mindanao kay taga Bukid man ko. Makita na pud nako ang manika nga sunog. Nagbanding na pud mi, nya natingala ko kay wala si Inday. Nangutan ako sa kong barkada nga babae. Si Inday di ay kigipapas iyahang mama sa Germany kay lagi iyahang mama nagminyo magputi. Dito na daw si Inday maghumanog eskwela. Ingon ko nga maayo noon aron mo puti-puti pudto siya. Bastos kaysa. Din milabay ang mga panahon. Nag-take kog board. One take lang nakapasar ko. Nyanay usa ka company nga nag-hire dayon nako. Nagawas balik na pud kog laing nasod. Stable na jud akong kinabuhi. Asawa na lang ang kulang. Till one day gikan kog trabaho ato. Paguli na ako sa balay kaysa akong parents raman ko nagstay. Daan pa sa una, arangan jud mi. Pareho nga professor na akong parents. Din ako itulo ka maguwang nga nahuman na sa eskwela. Nya ako ang kinamanghuran. Sa balik ta,
Moto nga pag uli na ko, natingala ko nga nung daghan kaayon tawo sa balay ni Inday. Wala rapod ko, pero naa sa akong mind nga naanaka siya. Mulabay noon ta ko, nya kalit lang nga naiming tawag sa ko. Familiar kayong boses. Ingon siya, "Engineer." Hinay-hinay kog lingi kay murag kaila jud ko ato nga boses. Pagkakita jud nako, mura jud kog nakakita og manika nga gabarog og ni smile. Hastang putia pa jud. Nidool ko. Niingon ko nga, "Ikaw man day na, Inday." Grabe haglugod sa. Then miingon siya, "Dili oy, ako tong manika nga sunog. Kadumdum ka?" Medyo naulaw jud ko ato. Pagmingon siya, "Kumusta naman ka? Engineer na bay?" Mitubag ko nga, "Kaluyan sa Diyos, gitugtan nga may engineer. Ikaw, kumusta naman ka? Graduate na ka no? Dugay na gud to. Unsa naman karon?" Mitubag siya, "Parehas sa mo ha. Gikaluyan pod, madoktora na." Grabe no. Wala man lang mahibali ang panahon nga si Inday nga yagit karon kay lupigan pang artista. Sa moto, nga nanguyab ko niyag taman. Pa-hard to get pod ning sunogan ni. Salig kay nakiskisa na. Pagaigahi pod. Dugay kay ko niyag gisugot tawon. Nagbalik-balik na siya Germany. Ug siyang pagbalik dito, nahimugso ang tanan. Iyahan akong gisugot sa way pagtulo-tolo. Dito na ako nahibalaan nga wala day siya maguyab-uyab after atong gikisan nako siya. Kay lagi, gusto siya nga ako rayahang first ug last kiss. Pastilan, worth it di ay kaayo ako ang first kiss. Hangtod sa niatubang na dyan mig altar. O karon, naa na may duha ka anak. Sunog o hilaw. Ladies and boys, mao na ang story ni S o ni Inday. Gibinuangan rin niya sa una, karon ka forever na niya. Di ba? Wata kabalo. Kanang gabinuang niyo karon, manay forever niya.